Kol, makabuang din ang dili mo kaon, Kol. Oh, makabuang na dun. Munang ikaw, magkaon ko ka, ha? Sorry, ako na. Hoy, Rikmar! Unsa man ang bata diha? Basta dili ka. Hoy, wala kay kaon-kaon, Rikmar ha? Tulo na kakaadlaw ikaw kaon. Hoy, naunsa man ka diha? Hala, napikot lagi ka bay. Ikaw mapud gani. Hala. Ngano man na inyong mga mata? Imong mata magani pod. Mojud. Saan mo gani pag-content? Puro man pikot. Okay, class, karon manganta taog magtanim ID biro. Kabalo mo na? Yes, Oo, ma'am. Sige. Magtanim ID biro. Ready, sing. Magtanim ay Ano magkaoy? Lahi man na iyang gikanta. Lang binalik mo sa akin ng Wala ka, ma'am. Dili siya maminaw, ma'am. maghiwalay. Kanina naman na siyang nang hinuktok Ito'y katulad ng damdamin Wala ko siya kahit nagbalon siyang mama ba? busan mo Pwede ka ng paghihirap. biray. Alaming tiabaw naman na. Ayaw, di ma. Imong mama bahog TL. Imong mama bahog baba. Saman pa. Hindi na mo ng amigo ni mo ba nga? Sige, imong mama. Undangin nyo na. Aw sige, undang na tabay. Imong papa na pod. Aw sige, ako una. Imong papa bahog ilok. Imong papa iyang bungot murag bungot sa kanding. Imong papa taas og suwang. Tawa ba, Rikmar? Parihang tag-ulo ba? Sabay po no? Nagpaupaw po ni noon sila. Kasunsoon ni noon. Mura na tagmakaluha ni ron. Ilang bintin, taga nagbanat ba? Ilang inteng, katong igagaw ni mo ba? O ilang inting. Naam po siya tindahan dito sa tapad. Maligyan siya mga lawak sa baboy, lawak sa manok, mga pins ba? Magani wa ka ni pahit lawak sa manok. Pagkaon ng kauban ni mo murag na og sunoy. Okay, class, nanasan mo iba ko nga classmate. Basta anay tabay, sabayin na oh. Sige, laki ko Sige, 20 20. Uy, laki. 23. Way ayo laki. Hi, classmates! My name is Luigi. Uy, Miss Jill. Ang biyak 90 ba? Hapra man ha. Nahawan yung si Larpy, nakatulong ng piso, nagsige nagkanta-kanta. Wa ko kasabot sa gibatiron. Gahuot ng sipon sa kong ilong. Sa muta siguro 5 ang natulong na niya ba? Ang mga babae, dili jud masabtan. Kalitra kasuko, murag pirmi gidugo. Hala, unsa naman iyang ipangkanta, oy? Mads, naman to yung motor kong anak, Mads. O, Mads, nga naman de. Pirme, gito na ko ingnan akong anak, Mads. Nga hinahinay lang yung palagan sa motor kay basi madisgrasya, maguba ang naong. Nya, gwapo, bigit akong anak. Maayo ka tuon ni mo, Mads. Ano ito, 50 na daw yung padagan. Akong anak, Mads, 30 na yung dagan. Kay gwapo, sabi ka ito kong anak, pirme, ito na ko ingnan. Imong anak, Mads, pila may padagan. Na, bot na si Rikmar, tag 100 yung dagan man daw. Hala, kakusog, anak, Mads. Ingnan na imong anak, Mads, nga hinahinay lang. Hinahinay lang, Jod. Rikmar, ali na ko, Rikmar. Maon na si imong anak, Mads. Maon 100 imong dagan daw. Uy nga nung 100 man nga pwede mag-ani mo 200. Hala giluwaan ko man. Naluwa man kay Ay, sus kadambak yun ni mo Rikmar. Ay, kalman din ni Mads.